Ay, ako ya. Talagang Pasko naglambagan ni. Siguro, hilay. Kaliwat kanan pa yan, dagiti Christmas party. Kaliwat kanan, ti panganan, ang mangumato ti presyon na ditan. Supay Inapaw. Bakit si kayo nga maritais, damot ti Christmas party yaw? Natural. Ay, po, ang nadadamagan daytan. Talaga nga di kayo magpahabak Ay na, siyak ti presidente iso nga pampanunutot mo't ati pagragsakan lagi ti patak nga marites. Pagragsakan, when now? Damay, ti exchange gift yaw. Doon tuno Domingon ti kwami, Christmas party mi. Malpas ti misa, diretso kami dyan. Dati konting chismisan. Tanto irog iti programa. Konting chismisan lang? Ado, mo ti chismisan mo lang nga mapasamak di jay. Kaya manungay mo ti balor na iti regalo yaw. Sangaribo. Sangaribaw? Nagdakil man? Ay, pula kay. Agregalo ka lagarudan. Isulit-sulit mo, dapat kasdahay ki pa nagregalo. Pao. Kaya, sino tinabuno mau? Ni Kumari Usang. Kumari Usang? Ni Kumari Usang nga mangutang? Uwan. Ay na, Pao. Kinunadilaw pa'y aday ti regalaw. Aday kit nga rugtat nga panpanunutok lakay niya nga tati regalo. Panpanunot ko lakay. Di kat adda pa ti utang na DJ kanya nga 3,000. Nya nga tati aramidag. Ay na, pagbakay. Kastaw iti aramidang bakay. Ikwits maun. Nga. Kaway! Ikwits maun. Nya jay, payback time. Kaway! It's payback time, maring usang ko naman Mabalin sa. Mabalin. Kak iti kulatan Christmas card. Tapos isurat, inote kulatan jayan. Kaway! Ibawas talatan jay utang mo. Kaway! Mabalin. Mabalin. Ay naapaw. Tatay ko pa'y lang nga madmadlaw baka. Kapkapita pa'y lang. Kaririing mo pa'y lang. Yung nay, sumanuyaab ka. Kasla ka lang na puy-puyatan. Hanggang nga kaya ti powers di kape dati. Talaga nga napuyatan nakalakay. Napuyatan. Tanya ko mamuti napuyatan, Mike. Simbang po ka, galas utsaw. Nagdiretsutan nga napan naturaw. Tapos, agriing ka na agalas singkaw. Tanya ko mati nakapuyatan. Bakit? Ay, napuyatan naklakay ata, nagtagtaginip ka. No! Nagtagtaginip ka? Apay kumata napuyatan ka? Damag ka pailan atakit. Ang ka nga napuyatan ta naging-enjoy ka. Nagtaginip. Naging-enjoy? Tanya ko mamuti naging-enjoy mo. Tagtaginip ko, Mike. Napaya? Ay, nalakay. Kaagasam ngay. Halos nagpapanag ta alaunan nga nang rugikan nga agibal balikas tinagnagan dagiti inay ayat mo. No. Ay naapaw ka anya ko mamuti nakapuyatam di jay Mike. Kadamagan na pailang. Napuyatan nakatan eh. Agalasing kumutang ka di mo lang mabalikas tinagan ka. Sinalibag.